Padili pa ang kasumaran sa Independence Day karong Hunyo 12 gitinguha sa Cebu City nga malimpyuhan ug mahapsay ang palibot sa dakbayan. Busa karon pa lang nangandam na ang mga barangay nga mapatuman kini sama sa barangay San Nicolas proper nga gipasabot na nilang daan ang mga street dwellers nga mubiya na sa mga sidewalk nga giistaran. Ani ang balitang barangay. Uban ng mga staff sa Barangay San Nicolas proper gisubay ni Kapitan Clifford Jude Dinyal ang pipila ka mga sidewalk sa ilang barangay nga gihimong pinuy-anan sa mga tao. Una lang naabtan kini babay kauban ang mga anak nga naghigda-higda sa folding bed. May mando sa city government nga wala nagi magkuandri sa to ha. Hinahinay lang mo pangipos. Sasa namoy kabalinan sa dulho. Sa unahan lang sa sidewalk, gihimong kusina sa pamilya ni Lolita nga nagluto og manok alang silang paniudto. Karon nga palimpyuhan na gyud ang tanan nga sidewalk, unsa inyong himuon? Mao na namabito na kaybaw na ko nga limpyuhan na diri nana may bayag gitukod. Ay nakatukod na mugbahay. Nganong karon naman mo nagtukod? Ang awa pa man atop na lang. Dalhin mo. Oo. Unsa mang orasa mo kunon kay na mati-truck ihatod mo. Oh, ihatod Sige, alas 5. Alas 5. Sige, ani ono dan traka. Ang ilang sitwasyon daw susama sa managsilingan nga walay balay o nagpundo lang daplin sa kadalanan. Nganong naman ka diri sa daplis kasad? Abi ni mo sir, tungod sa kawad doon niya, wala na ko'y ginikanan niya na igsuon, pero ang igsuon, lahi man kay mag-star ka sa igsuon nga lisod po kaayo panahon na. Wala mo'y probinsya gyud nga. So Katbalogan ka. So inani ron sir, nas Katbalogan, puli ang atong taga DS siguro ani mo na mo kuan ni asa ni sila pahilo na. Ay, adlo ko namin sa SRP. So willing ka dito sa SRP? Oo. So ako lang hangyo nga kanang tinarong lang gyud hangyo kay og imong isug-isugan pasin mo ribati. So amo mo mo na mo hangyo mininyo nga kanang mangita lang taga-balhinan. Doon na mo'y kaabangan, hindi kay bawa majud ko nga asa yung probinsya. Sige, ipanghatod ta mo. Sa Hunyo 10, ipahigayon sa Barangay San Nicolas proper ang massive clean-up sa ilang dapit. Apil sa limpyuhan ang mga agianan sa tubig nga naalihan sa mga basura. Gani apil sa nasita sa barangay official ang mga biste nga gipanghayhay daplin sa karsada. Apil silang ipahiluna ang masakinan sa barangay nga nakaalis sa atubangang bahin sa barangay hall. Nag-ready namin sa time, nangayo namin og tabang sa DGS ang kaning boats, rake, kaning basta mga gamit nga para panglimpyo gyud. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.